Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kuyog nako si CB o si Dr. Iris niya nag water painting sa iyang watercolor painting diri sa akong kilid. Mutimbaya mininyo karong hapon o kumusta man ang inyong tibok adlaw nga panikay-sikay. Wa pa mahingpit ang pagpantrabaho sa kasagaran sa atong mga viewers o mga listeners, pero natiwas-tiwas na tingali ang atong tibok adlaw nga pagbudlay para sa mas maayong ugma sa atong mga bata. Karong hapuna ang among sugilanon nga pakisaw-an ninyo, among hatagan og title nga taas-taas ning titula, sa dihang kamiray nagtingog. Tuig tong 1987. Pila ka tuig guys? Pila ka years ago? 1987. So 23, 33, 36 years ago. Niya mo yung calculator. Kaya para good. Mo minato planong habing ato natin yung kikwintaran. Di ta mauwawan ba sa atong mga listeners pina. Di ta ka maumukwinta. Nita ko sa akong calculator ha. Ako kakita sa akong calculator bing. Calculator. Yara. 2023 minus 1987 equals 36. Susap ko rin. Nakachamba na. 36 years ago, tulo pa ko katuig sa broadcast industry. Kaya nasod ko og trabaho December 1984. Kay 9 units na lang nag-eskwela pa ko sa akong political science sa University of San Jose Recoletos. Unya 9 units sa malan nahibilin ako. So gidako ni Warlito Villasencio. Actually masumpay-sumpay na yung atong istorya, no? Nakailan naman mo na Warlito Villasencio. Kadto si Warlito ko anto politically aware na ako nga classmate taga Minglanilla, maay kay to siya mutuki og mga issue. Unya mas daghan to siya kailan ako nga mga broadcasters. Kay to si Warlito Villasencio ko to extrovert ba? Daghan siya mga kaila. Unya ang girlfriend ni Aning Serge Rimonde taga Minglanilla. Anak to og taga Atlas. Motong kaila si Warley ni Serge, ingon si Warley, bay, nagkinalan sila Serge o reporter. So kuyong nako, ato ta sa pier. Kunyan sa mga pagkuha lang application letter, Dear Mr. Rimonde, I would like to apply for a radio reporter. Ano na? So, nagsuwat-suwat ko dito ko sa among Supreme Student Council, nanghuam ko sila makinilya. Kay makinilya pa man itong higayuna. Type ko sa akong application letter. Iya kong gidas pero uno. So gikan sa Magallanes, sa Kaiming G padong diha sa Plaza Independencia, nanglakaw na lang may padong sa studio sa DYLA. Pag-abot na mo sa studio sa DYLA, wa si Sir Rimonde, daghan naman to siya mga biyahe sa una. Pero siya anchor niya to sa A-Team. Dito siya programa nga ang iyang team of reporters gitawag niya A-Team. Kay mo man tong higayuna nga sikat kay itong TV series nga A-Team. Unya ang unsa toy DYLA interaction na titungan siyang programa, pero dahil doon siya programa nga mo flagship program sa DYLA kada alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa buntag. So pag-abot naman dito, man si Aning Serge Rimonde, si Sam Costanilla Redia. Unya, kailan man sa Warley Villasencio si Sam Costanilla, siya may news director sa DYLA. Na Sam, ingo man to search, kinalan sila reporter Sam. So, apply ni Leo. Nakinsa man siya. Ako ning classmate sa Jose. Mo apply ni og reporter. I-train na lang ko ning search. Mo to be. Sus, dito gigawin ng YHR. Why interviews, why background investigation, why di ka pangayuan og transcript of records, di ka kuhaan pangayuan og police clearance or NBI clearance. Ibasa lang sa Costanilla ang akong application letter. Siya, sige, sugod ka ugma. So nagginhanglan yun sila og reporter. Ito pagkaugma, pag-report yun ako diya na si Sir Rimonde. Unya,
Daghan kay may reporter ni ato. Ako lang hinumduman, ako tubla sa ako mahilumduman. Ang pangugin namo nga sa A-team ni ato si Art Tariman, ang maguwang ni Jun Tariman. Si Art Tariman, prolific kay itong reporter sa The Freeman sa iyang panahon niya. Nag-sideline to siya namo sa DYLA. Siya may ang pangu. Siya chief of reporters namo, si Art Tariman. Unya si Jun Kanya, Antero Kanya Jr. Mao among investigative reporter. Nagkakaito siya mga expose sa customs ug sa ubang mga government agencies. Si Calvin Alfeche na nahimong konsihal sa San Fernando sa habagatang Sugbo. Si Hermes Suaring na silingan ni Calvin sa San Fernando. Amigo kayo sila ni Calvin but eventually nagkaaway sila. In fact, ilang pa nagsungi idas parokya sa Pitalo sa San Fernando na resulta sa pagkapriso ni Hermes Suaring. Amot na pa ba si Hermes sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center? Ang akong kadungan-dungan, murag pila ra kaadlaw ang among nag-una siya nako sa DYLA, si Eric Labrada. Karon ako nahibaon si Eric Labrada usa na sa mga sinaligan ni Eddie Gaisano, usa sa labing inila nga negosyante dinhi sa ato sa Subo. Diha pa to silang John Felix Adlawan, diha pay kinsa pa man to ang mga kaubang mga reporter sa una, si katong taga Negros Oriental, si James Arias diha pa kuyog patunamo. Unya ako na lang nganlan no, tiyali makaila mo sa pipila sa mga personalidad sa DYLA sa una. Among news director si Sam Costanilla, ang among news writer sa English kay doon naman mi FM sa una nga giduma ni Ma'am Jeannie Bamenta ug ni Ma'am Juliet Banzon. Nangamatay na silang duha in town na mga tagnuma. Si Nards Mamites. Kato si Nards Mamites, trabahante to siya sa EIIB. Amutun sa ng EIIB karon, Economic Intelligence and Investigation Bureau. Ang ilang opisina diha dool sa Campus Sergio Osmeña Sr. Kwanto siya, law graduate, pero mahadlok mo kuha og bar. So sigihan to na mong sungog na, Noy Nards Mamites mo to na, kuha na, kining kuha nagbar para maabogado, nakawag yun to siya makuha. Anto, na-retire na lang siya, mahadlok siya makuha og bar exam. Pero ni-graduate dito siya siyang abogasiya. Diyan nga mo station manager nitong higayon si George Carlos. Na usa ka dakong negosyante nga taga Leyte, pero nidako ang mga negosyo din sa ato sa Subo. Unya, ang tag-iya sa DYLA at that time, hantod karon mao ang Associated Labor Unions, ALU, TUCP, Trade Union Congress of the Philippines. Buhay pa niya to si Democrito Mendoza, Sr., ang nasunong presidente sa ALU TUCP. Unya, pinangga kay may ni Kachila. Mamunti among ingan niya si Kachila, si Democrito Mendoza Sr. Pinangga kay ito niya si Sir Srimonde. In fact, sa din si Sir Srimonde ni sud og politika, niya napakyas, gisagop siya pagbalik sa ALU TUCP. Dako na kay siya granggo si Sir Srimonde. Hantod na himo siyang press secretary ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pero nag-una na ta sa atong istorya. Balik ta 36 years ago, 1987. So imagine, sa tanang mga reporters, kami ni Eric Labrada ang most junior. Nag-una na musduyan silang Art Tariman, si Calvin Alfeche, si Jun Kanya. Putuwa ko makasabot, pagkahapon atong kodita, ang last co-attempt batok sa administrasyon ni anhing Presidente Cory Aquino, gilusad nilang gringo hunasan, umutoy labing seryoso. Diriyot mapukan si Cory Aquino ni ato maong kodita. Kaya tabo to 1989 di ay. So 1989 ni Korean kong Iris 1989 kay mao pagkamatay sa amahan itaw ni Iris sa kodita nilang gringo. So dili di 36 years ago. 30 pila naman lang Iris? 34 years ago. Ginmog salig basta magsigot akong numero, i-check din ninyo. So 1989 gilusad ang kodita. Wa ko kahibaw, ako'y usa sa most junior. Ako'y nahibilin sa Anchor's booth. Kay usually dunay mga major incidents ngayon ana, mag-coverage mi sa DYLA, pero ang among coverage, ang wa man may estasyon sa Manila. Wa man may mga reporters dito sa Manila. So ang mga kodita sa una, ang amo ra yung source of information, ang Radio Veritas. Kay ang Radio Veritas sa una, abot karon, maklaro pa ba? Maklaro na mga signal. Ya doon naman sa pier,
So may kay ko monitor adto sa Radio Veritas kanang gamay lang kay liso mawa ang signal. So makatultol jud ko sa Radio Veritas niya. Mo'y among i-hook up. So kadto mga statements ni nilang Cardinal Sin sa EDSA People Power Revolution dito nami sa Radio Veritas nami ato nakakuha. So pag 1989 ako na lang nabantayan mga alauna, alas 2 sa hapon. Aligri pa man kay mi sa una na magsudgawas nga mga mag-anchor, na magsudgawas nga mga reporters. Hantod ako nabantayan, ako naman ang usa diri sa booth. Wa naman doon napakita si Sir Rimonde, wa bay notisya ba? Ako bay mo anchor, hantod unsa ka orasa mo anchor, basta ako na lang usa na hibilin sa announces booth. Ya sa akong atbang kay nung pa ko ang among technician si Dolping Sabiliano. Dumo si Dolping hain na karon. Mo'y among technician sa Diwali, taga Pardo to, si Dolping Sabiliano. Unya, ang estilo niya to sa among announces booth, na atubang na ko sa Dolping, makita na ko siya kay sa amin raman, pusinyas lang siya nako kung doon ay mutawag sa telepono, kung doon ay reporter, sinyasan lang ko niya, kinsay akong iyon the air. Hantod, mangtan ako Dolping, Ping, asa naman uban Ping? Siya ambot lang, kita na lang duha dali. Sa istasyon, wa na gila, bisan dito sa opisina, wa na nagtikaw-tikaw. Okay, tense naman ka ito. Yung kataho man itong kining dumadaog na silang gringo hunasan. Kadugayan, ingon si Dolping na ko, kita na lang natin, hangkuha. Siya, ubang stasyon, gipaong na. So, iyang gimonitor, ang DYRC, paong na. Ang DYRB, paong na. Ang DYHP, wa na drama, paong na. Ang DYSS, paong na. Ang DYFX, paong na. Ang DYMR, ang radio station sa gobyerno, paong. Ang tanang FM station, paong. Basta, kami ng alas DYLA, 909 kHz, mo'y nagtingog. Kung ano manaping, ingon siya nga, sugo ko nung abinina. Kaya ang hepe sa PCINP pamanto sa una, ang hepe sa kapulisan o kakostablihan at diri sa una, si General Edgardo Abinina, nasuod kayong higala ni Sir Rimonde. In fact, ato si Abinina, sigihan to na mag-interview sa DYL, wadto to sa among studio, close gyud kay to silang search, na comparing search yun to sila. Unya, si Abinina doon nilakaw mo atong si Kihor. Pagsakay siya ng helicopter, pasak yun mi. Si Sir Rimonde, kinsay makuyog nga reporter, pasak yun mi, pakuyugon mi, nana kasuod ni General Abinina si Sir Rimonde. Unya, ang nanguha ato sa rebellion sa mga sundao din sa Sugbo o Central Visayas si General Abinina man. Murag siya counterpart ni Gringo Hunasan din. Iyang, kay General naman siya nitong higayuna. Iyan ang junior officer si Tiboy Pasilero. Kini si General Tiboy Pasilero karon na retired na sab. Pero kini si Tiboy, classmate ng Gringo Hunasan sa ilang klase sa Philippine Military Academy. Silang kaubanan ni Ping Lacson. So mao ning klasiha. Ilang Red Kapunan, si Ping Lacson, ngingig kaning ilang klase, ilang batch sa Philippine Military Academy. So ito, pag ingon ni Dolping Sabiliano, kami na lang nagtingog, gikuyawan ako, kung ano ka? Ano kami naman nagtingog? At kung mauning kami na lang nagtingog, nga may instruction ako, unsaon ako pagdaang among coverage. Unsaon man din ako. So, hindi ko kagawas kay, wa man kayo ito'y commercials ang DYLA. Sige lang yun ko atog adlib, sige lang yun ko atog hatag og situationer niya. Matagaron og unya mo ingon si Dolping, ang Radio Veritas na ay kuan, na interview. Amo ding air ang Radio Veritas. Na ay report ang Radio Veritas gikan sa Campo Crame, gikas Malacañang. Amo ding air ang Radio Veritas. Hantod nga wa pa mag-text sa una, so wa pa naka-communicate na mo ba? Hantod ang si Dolping mo itig sultin ako nga sus ang transmitter ko sa DYRC giadto sa mga pulis niya giinan ang gwardiya paunga basta kami na lang kuno nagtingog. Ang nagduma sa DYRC sa una si Attorney Jane Carabuena Paredes pa. Abot na minyo na ba to si Jane ni Minmin Paredes? Murag daga pa to si Ma'am Jane atong higayuna. Unya ang kitsa pa man tong ubang mga contemporaries nako sa ubang mga istasyon sa radyo nitong higayuna. Si Winsilin sa DYFX, nagkaabot ni Ana. Sumato kami na lang nagtingog. Wa ko instruction kung siya akong buhaton. Hangtod, pag sige na namog air sa coverage sa Radio Veritas, sa Kodita,
Diha na siya nitawag ni Dolping nga, di na kuno nato ipa-air ang Radio Veritas. Kung ano man, Pig. Isa kay kuhan ko, no? Silang tiboy posilero ko na nisugo nga kita nalay magtingog, pero di ipa-air ang Radio Veritas. Ang ato lang ko ng air nga, dumadaog na ang kodita. Iko niya, kinsa ba itong source of information nga umaabot na ang kodita? Why, kuhan ba? I mean, mura lang din itong naglutaw. So akong ginadulping nga, Ping, wa man manawag si Sir, wa sa manawag si Sir George Carlos, wa manawag si Attorney Democrito Mendoza, kita lang mag-vote, Ping. Ato lang yung pang-air ang Radio Veritas. Huwag yun na mo danggang air ang Radio Veritas. Hantod ni gawas na itong aeroplano sa Estados Unidos, hantod na ang nagpabilin yung loyal ni Cory Aquino nitong higayuna si Fidel Ramos, si anhing Presidente Fidel Ramos, como yung Defense Secretary nitong higayuna, o si Pong Biason, si anhing Senador Rodolfo Biason, na mao'y nahimo Chief of Staff ni Cory Aquino sa iyang administrasyon. Silang duha, mga opisyal ni Barub, o ba ni Cory. Mautong wa magbalampuson silang Gringo Hunasan, si Juan Ponce Enrile, o kaubanan sa ilang co-attempt batok ni Cory. Pagka mga dayon ang alasay sa gabi, diha na mga tawag sa telepono, daghan na kay mga tawag sa telepono ng mga government officials, ikudiin man ni sila ganinang adlawan, wa man ni sila motingog. Pero pagkaklaro na diay nga nilaog na Cory Aquino, ang mga local government officials na nawag na kay gusto na magpa-interview, kay ilang i-denounce ang kodita, ug ilang i-denounce nganong gipahilom ang mga radio stations gawas namo sa DYLA. Now, of course, wa man sila ang istasyon sa radyo nga kapaingnan, kami ramay nagtingog. So, napugo silang panawag na DYLA. Yan, nahibong sila, ako silang gipang interview. Ang mayor ni Cebu City, I think si Boy Cuenco, ang manghod ni anhing Tony Cuenco, maoy mayor ni ang vice mayor si Gasgo. Unya, ni adto gyud sa studio si General Romulo Quirubin, nga mo'y hepe sa RUC, bato'y tawag sa una, Regional Unified Command. Murag, tanang mga sanga sa Armadong Kusog o sa Kapulisan, ubo sa RUC ni General Quirubin. Dito sila Quirubin, murag iyang gikasabaan ba? Nga, murag ang iyang pasangil na mo, nga, ahinti mis mga rebelde, ko General. Kung ahinti pa mis mga rebelde, gipatingog dati ka. Diin man ka ganina, gano'n man ka mutingog. Gano'n karoon naman lang ka. Of course, dili na nakaisog ako sinultihan kay perti pa na akong bataa. Pila pa may akong edad? 34 years ago. So, among gipasudanan. So, naglibog sila. Ay, paragod, og rebelde na ng DYLA. Nganong gipatingog man ang mga government officials. Nganong gi-interview man si General Quirubin. So, ako naglibog na ko. Kung rebelde me, kanuwa mo ko instruction na magsina kong daig ni Gringo Hunasan, magsina kong daig ng General Benina. Ipasagdan naman ko din Hangtod, pagdayong alas 8 nas gabi by the way, sakit na kaya akong tutunan. Tiyaw nang ako rin nag-istorya. The whole afternoon, ako rin nagsil-dribble-dribble ang istorya. Makapahuay lang ko kung ma-hook up me sa Radio Veritas. But otherwise, ako rin nagsige og tingog sa DYLA. Pagdayon ng alas 8, sinyasan kong Dolping, nes katsila. Si Attorney Democrito Mendoza, senior na engko. Kini, ako gining paminaw sa isulti ni Attorney Mendoza, kay siya may tag-iyas DYLA, siya may nasunong presidente sa ALO TUCP, mo deklarar ganin ni sa Attorney Mendoza nga rebelde na may, rebelde na gini. Pero mo ingon nga ni siya, hindi may rebelde, administrasyon pa may. So, ako nagipaila. Og atong ikauban karon ang nasunong presidente sa Associated Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines, si Attorney Democrito Mendoza. Attorney Mendoza, maayong gabi. Maayong gabi diha, Leo. Attorney Mendoza, unsa imong mensahe sa atong mga wa mo ko kahibaw unsa pagsugod og pangutana. So dito ko pangutana, unsa iyang mensahe? Aron unsa iyang mensahe, mao na to. Wa man jud kalibutan. Unsa nami? Unsa na yung status? Suslingon man na sa Attorney Mendoza, akong mensahe ngadto sa atong labor sector nga mo tinuod nga tag-iya sa ang tingog sa mga mamumuo,
ang DYLA nga magpadayon tang magpaluyo sa administrasyon ni Presidente Cory Aquino. Salamat itaw. So, mao na to nga natibway nga wa gyud may magrebelde ang DYLA. Pero gipawng ang tanang istasyon sa radyo with the understanding nga rebelde nami. Pero why nakahigayon paghatag na kong memorandum nga rebelde nami. Ya ako ra may dito sa mikropono. In fairness ni Anhing Serge Rimonde, wag yun maingon si Serge Dong. Ari natang Abinina ron ha, ari natang Gringo ron ha, wag yun. Ako rin yung gibilin dito. So, paghuman na akong interview ni Atty. Democrito Mendoza, sinyas na stolpe na Sir George, niabot na si George Carlos sa opisina, na magkingsulti ko ron ako. Tingko niya, kinsa may mga poli deriping, siya paong lang ko na ta. Iundang sa nato atong coverage kay pagkikistorya si Sir George Carlos nimo. Sa mo to, akong gi-recap ang tibuok nga panghitabo. Unya, nananghit ko sa mga tigpaminaw nga, anila una ko to ba katong live coverage, total, na klaro naman, nga napildi na ang co-attempt, batok ni Cory Aquino, o kapahuway na ta, o maayo, karong gabi una. Namilit na ko. So mga dayong alas 9, mo pagkahuman sa among live coverage. Kanya ang among studio, murag duha ra man ang kakwarto, nag-uwang namo ang FM station lang, ang FM booth lang, dito din ko sa opisina ni Sir George Carlos. Ko, sir, unsa naman sir? Siya, adto ta man ni hapon sa amo. Kuyuga silang tanan, silang dolping, silang tanan, na kuyog ni mong coverage, adto ta man ni hapon sa amo. What? Naunsa man to Sir George? Isyaw niya lang sa mga istorya. Basta, ready na mo. Mga 30 minutes, mauli na ta. Ato ta sa amo. Nga ilang bahay, doon ram ka na DYLA. Naraman na sa Dan Bonifacio. So, nanakay rami sa auto ni Sir George Carlos. Pilar man kabuok. Merang dolping o tulo o patrami kabuok. Nga ni adto. O ang mga reporters nga nangabot na. Dito sus, di ako ka-realize pagpanihapon na pretty na na pong gutuma. Kaya, di ako nagwa pa ko'y panihapon pasado alas 9 gabi na. Kunya ingon si Sir George, ay lang mo pagdali kay kung giingnan mga katabang nga kuan lang, kini mo overtime lang, di lang una mga tog hantud mahuman mo. So nangaon mi dito, pero ang among istorya limitado kaayo. Wa gyud mi istorya nga naunsa man tuping, naunsa man to pagkaytsura nga kita ra may wa man ta pahibaw o kita ra magtingog. Yo wa man ta tuguna unsa itong buhaton samtang kita na lay magtingog. So diha na tuy kuan nga imbestigahon ko ta sa NTC, sa National Telecommunications Commission. Kay mura ko itong dapig sa mga rebelde. So, tingko, kung ilang i-review ang atong coverage, di ba kita dapig sa mga rebelde? Gi-air ba yan na to? Ang tanang mga statements ni Cory Aquino, gi-air na to. Ang tanang statements ni General Fidel Ramos. In fact, wa tayo interview sa mga rebelde. Kung dapig pa sa mga rebelde, si Abinina rin nagtingog-tingog sa ato istasyon. Si Edger Abinina, wa sa gano'ng tingog. Atong higayon na di, pagpanihapon na mong gidakop na sila. Itanggong na sila. Tanang mga gilabigit sa kodita ni Gringo Hunasan ni atong higayon na. Wa na ko kahibaon sa isulod na hitabo pagkahuman na mong panihapon. Pagmata na ko, diha ra ko sa saog sa bahay nila George Carlos sa Dan Bonifacio. Ubos sa ilang dining table. Meaning, pagkahuman na mong panihapon, nihigda ra ko saog. Unya, sa kaikog kay Sir George Carlos, wa dalag ko niya pukawa, giingnan na lang, pasagdin na na diha, pakatulga. Pwerte ginakong kapuya. Basta pagmata na ko pagkasunod adlaw, hapit ng udto. Dito sa Pinoyanan ni Sir George Carlos, ang among station manager sa DYLA. But, of course, pagkahuman, giimbestigar ko nami, nganong kami rin ang tingog, pero ang naka-acquit namo nganong wa gyud kaso na pasaka batok namo ang akong broadcast. Ang akong broadcast bisag giunsa nila review, ilang gisubli og paminaw ang mga tapes. Objective ang akong coverage. Professional ang among broadcast. Why pakapin na istorya, why pika-pika, in fact why komentaryo. Factual ragid. Kaya unsa man say akong i-komentaryo, I was only 3 years old in radio. So, akong training reporter ragid ko.
So akong training, pagkuha lang yun sa tanang detalye, kutob sa akong mahimo, o pagsibya sa mga detalye na akong nahipos. Maybe gamay lang ang pagpasabot sa mga detalye, pero why komentaryo? Kaya kung sa may komentaryo, kalinghod pa nako sa radyo. So, eventually, giingnan ko ni Sir Simir, dong, mo ito imong bunyag, dong. Mo ito imong baptism of fire. Pero, wag yun may magka-istoryahan na ni Sir, na ikog na lang ko mangutanan niya, o maybe para niya, ako na lang mo sabot, nganong nahitabo to. Nganong sa tanang mga reporters niya sa 18, nganong ako iyang gibilin. Mahimo ra gid unta si Art Tariman mo yang ibilin. Kay mas articulate si Art Tariman, mas suhito na siya kay nag-una siya nako sa radyo. Mahimo ra yung iyang ibilin si Jun Kanya, si Antero Kanya Jr. na taga Minglanlia. Kay maayo kay itong istorya si Jun Kanya. Mahimo ra niya ibilin ang ubang senior na mga reporters. I don't know nganong ako ra iyang ibilin. Mahimo niya ibilin si Sam Costanilla. Kay mo'y among news director. Ambot nganong ako iyang ipalingkod og ako mo iyang gibilin dito sa DYLA. O wa kong kahibaw dito bagid siya ni Abinina, ni dapig bagid siya nilang Fusiliro, ni uyon ba ang mga PCINP sa una nga kami nalang magtingog kay ni commit na si Sir Sermonde nga ang istasyon mo paluyo sa ilang kausa. Wa gyud koy o si Sir Raimonde wa na gyud mo klaro. Si aning Sir Raimonde wa na gyud mo klaro og istorya na mo ana. Basta ang ako lang nahibawan, way nakitang ebidensya ang National Telecommunications Commission nga gigamit mi sa mga rebelde pag misled, pag isip propaganda, isip mouthpiece sa ilang propaganda, o wa mi gamita aron sa pag hatag og sayop nga kasayuran sa mga Subuanon. Pero mautong higayuna, nasud sa pila ka oras, way laing nadunggan na radio station dinhi sa tibok Subo, siyudad o probinsya sa Subo, gawa sa among istasyon sa DYLA. So dili ko 3 years old, 5 years old na ko sa radio. Kaya nagsugod ko 84, pag 89, mautoy pagkasugban ako sa broadcast nga wag gyud ko idea unsaon. So I think looking back, mo tinuod to ang akong initiation sa broadcast industry. Sukad niadto di na ko mahadlok nga moduma og bisan unsa nga programa, bisan unsang programa ipada sa DYLA nako, di na ko mo baliban. Di higayon na black timer ang Department of Agrarian Reforms, naghisgot sa bago lang kayo napasar nga Comprehensive Agrarian Reform Law. Sa diyang giingnan ko ni Sir George Carlos, dong ikay angkor dong, kay di pa kahibaw ng taga-DAR. Pero black time na, ang DAR mo ni bayad ana sa time slot, pero ikay angkor. Why hisgot to ba kay additional compensation? Ang akong gibuhat, nangayo ko sa kopya sa Comprehensive Agrarian Reform Law, akong gibasa ang Carl, pag sugod sa among programa, maka sugat-sugat ako pangutana. Nilang Attorney Larry Baril, nilang Attorney Quintanar, nilang Ma'am Tess Caniada, o uban pa ng mga opisyal sa Department of Agrarian Reforms. Nahalandumon sa itong among programa sa DAR, kay doon naman may mga walk-in nga kanang mangutana ba? Kay kontrobersyal man kay ito ang Comprehensive Agrarian Reform Program. Kaya mo nang gisakmit ang mga yuta sa mga agawang yutaan niya gi-distribute sa mga mag-uuma. Hilabihan daghanang nireklamo ato, pati daghanang kaso ato. So daghan kay mo adto sa mga opisina, mangaway sa taga-DAR. Yang taga-DAR, ilan man sang i-entertain. Kay dako gud kay among oras. Unya ang among hisgutan ang Comprehensive Agrarian Reform Program lang. Suso sa kaadlaw hibaw mo kinsa among bisita. Ang akong amahan mo ni nagda sa asyendas mga asnar dito sa Bohol, lahi ang iyang problema. Dili nga ang mga mag-uuma gilupigan sa mga tag-iyas yuta. Si Daddy Aging, mao'y enkargado yutas mga asnar, siya gilupigan sa iyang mga saop. Diya siya badlungon kay saop nga mukuha sa mga lubi, mukuha sa mga abot dito sa uma, dili mananghid niya. Niya dili bahinan ang mga asnar. Niya mahadlok siya pangitaas mga asnar. So niingon siya, kamusta taga-DAR? Doon may mahimo. Pagpalalipod namong mga
tagduma sa yuta nga gilupigan sa mga mag-uuma. So, nagtinanaway lang mga abogado sa Department of Agrarian Reforms, wa sila ma-ready sa concern sa akong amahan kay kasagaran sa mga problema among nadawat, problema man sa mga mag-uuma nga gilupigan sa mga landlords sa mga agawang itaan. So I think katong akong kasinatian sa 1989 mao'y nakaandam nako sa broadcast industry. Sukad ni adto nidawat nako og mas dagko nga mga responsibilidad. Dahil gayon nga ang DYLA sa una, wa na ilaing reporter. Amot wa na tali may kwarta ni adto. Basta, wa na milaing reporter. Ako na lang usa ang reporter. O niya, si Nards Mamites mo musuwat para sa in English. Ako para sa tanang mga programa sa DYLA, sabi ni Saya, mautong tibok adlaw, tibok gabi, ito ara ko matug, ito ara ko magpahuway, ito ara ko magpuyo sa DYLA sa pagserbisyo sa tanang mga news requirements sa DYLA niya itong higayuna. So kanang sulti nila nga one-man newsroom, nakasuway ko ana, di lang sud sa usa ka adlaw, di lang sud sa usa ka semana, di lang sud sa pipila ka buwan, sud sa daghang katuigan. Ako ray one-man newsroom sa DYLA. And I think, mautoy nakabaid nako o nakaandam nako sa uban pa nako nga mga responsibilidad sa broadcast industry later on. So, usan niya na ka adlaw adtong tuig 1989 kami ray nagtingog. Nagkasalamat sa inyong pagpakig-uban namo karong hapuna sa nga ni CB o ni Dr. Iris na nalingaw na siyang watercolor painting dinhi. Moingon mi og maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan